Nasinatian karon sa dakbayan sa Davao ang walay undang nga pagulan gumikan sa Easterlies. Kini ang gibutyag ni Lolita Binalay, Chief Meteorological Officer sa Pag-asa Davao Complex ato sa naymong pagpanubay sa Brigada News Team. Ini nga itong nasinating pagulan nga tuloy-tuloy, light to moderate nga mga pagulan, tungod kini sa ginatawag nato nga easterlies or init nga hangin nga nagagikan sa dagat Pasipiko nga mo'y nagapekto dinhi sa atong dakbayan sa Davao, ubang dapit sa Davao Region ug sa tibuok pulo sa Mindanao. Dugang pa sa tigpama ba nga ang pag-ulan nga masinatian dinhi sa dakbayan mulungtad pa sa adlang Martes, Marso 4, 2025. Base sa ato ang latest nga forecast, no, weather outlook for the next 4 days, kini mopadayon nga makasinati ang atong dakbayan sa Davao ug ubang bahin sa Davao Region og mga pagulan tungod gihapon sa easterlies. Samtang hugtaron usab nga nakamonitor karon ang Davao River Basin Flood Forecasting and Warning Center sa Pag-asa sa kahimtang sa kasapaan ang Davao River. Sa karon sir, ang atong Davao River ana pa siya sa ata sa normal nga level, no, below pa sa ato ang alert level. Hinuon nakamonitor usab sa syudad ang personahe sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa kasapaan nga dali musakan tubig baha sama sa Talomo River nga nasa Codielo. Ingon man ang Lipadas, Matina, Bunawan ug Lasang Rivers nga nasa safe level. Gipay magnuan ang katawhan nga mamahimong igmat ug mabiyantayon alang sa posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gimaing sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.